everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Mm. Nana, natilawan na ginako tanang putahe, sir. Siya ron man sab, kung magduda lang gihapon kang hiluan ta ka. Nangupaw naman sab ka. Pangandam. Unsa? Unsa may ko pangandaman? Ang pagatubang sa kuina. Ha? Pero, di lagi ko mahimo mapadool niya. Kibaw ka, sa usalan ako kapag sulti, wana, masakpan ako. Mailhan ako nga dili ko slili. Huwag ka man kunahuna, anak. Di ka mailan. Kundi ka lang magsigig tabi. Ug di ka magminaldita. Kinahanglan mo parayag ka sa kuinahan. Sama sa pagparayag ni Lily. Bangkong na. Sige bangkong na. Klaruhan ang imong sinultihan, oy. Paraygon kay si Lily sa kuinahan. Usa kinahanglan paraygon kasab niya. Lisura gyud ana, uy. Imo man jud ko himong artista taon, uy. Di man ko ko'y artistahong pagkatao. Umangay ko magapila-pila na ng mga drama-drama sa eskwelahan sa unang panahon sa eskwela pa ko kay di ko ana. May panahon ka pa sa pagpractice. Kay sa sunod semana pa ta, mangulis bahay. O kinahanglan magsabot ta. Kung sa angay natong buhaton aron digyog ka mailhan ni mama. Doy. Mo naman ko gisilutan ni mo maayo ini, sir. Magkunahon na palang gani ko sa pagatubang sa mga inahan, no? Musaka na dyan akong kabuhi, ay. O angay lang gyud nga magantos ka sab sa binuhatan sa imong kaluha. Aron sa sunod, ikaw na ang magbuot sa may tabo sa inyong kinabuhi. Pero sa pagkakaron, ayuha ang akong kinabuhi nga giguba sa imong kaluha. Doy, uy. Ug unaha ang akong inahan. Unsa? Unsaon malagi na ako imong inahan? O man atong kaon. Kinahanglang magpasakit-sakit ka. Unsa? Uhawa eh. Belyo? Oy, Ma'am Yvonne. Wa pa rin ka paulis inyo, ma'am? Wa pa. Ako pa'y nag-atiman ni Tita Corazon. Og, maayo kay niya ka. Ha? Nga naman eh, ma'am. May isugo ka na ko? Unsa man? Huwag ka mahibaw kung asang ospitala o klinika magpundo sila si Arnold og Lily? Ha? Oh. Nganong natungok man ka? Sulti sa tinuod, Belyo. Unsa man kinahitabo ni Lily? Nganong murag gitaguan man siya ni Arnold? Oh, wa man siya taguy, ma'am. Kuan ka nang... Gati man naman siya ni Sir Arnel. Naunsa man gid ay siya? Ambot lang, ma'am. May mo pag... Di lang ako imo pangutanon, ma'am. May mo pag manawag ka ni Sir Arnel. Otro sa tong tawhana. Way klaro. Nganon dili man gid siya gusto nga tabangan ako. Oh, naa naman siyang motiman siya pang sa unon, ma'am. Gawas pa, brag. Okay ra ba tos, Ma'am Lily? Nga naman. Nakakita gid ka ni Lily? Ha? Kuan? Naunsa man ka, uy. Mura man kag bungol nga ikasulti. Ah? Nakakita ba di ay ka ni Lily? Oo, ma'am. Nakakita ko niya ganina. Unsa? Makabago naman siya. Pero, di lang mo kumpiyansa si Sir Arnel. Iya ginigisapang o ginagbalik sa kwarto. Mao ba? Sige, mama. Mag-ilis na ako pulo, ma'am. Ato pa na ko si Ma'am Corazon. Unsa man to iyang gisulti? Gisapwang ni Arnold si Lily o gidagbalik sa kwarto. Abi na kog tuan ni sa ospital o klinika. Ay, salamat Ginoo. Busog gid ko. Sa kaon na sa imong kwarto.
Kaya musunod ko. Ha? Ayaw siga-sigahan ang imong mata diha. Kinahanglan makita ka na ni mama. Unsa? Mag-video call ta. Mag-video call? Parehas anang kanang Magpakita ka ni mama sa video. Aron mawa na yung kabalakan nimo. ako'y kalain na sa kong gibati. O maayo noon nga maglain gyud na tinura yung imong gibati. Aron di na ka kinahanglan mag-acting. Nya kasukaon naman ko. O suka dito. Ha? Ayaw din sa kusina oy. Lakaw na sa taas. Di ba giingnan man tika nga ato kalauna dito di Arnel? Iyam kong gipapauli, madam. Kaya ron doon makadrive ni mo kung lakaw ka. Di man siya mo kumpiyansa ni Fredo. Mao ba? O niya, kumusta naman si Lily? Okay naman to, madam. Makabango naman di ay. Mao ba? Ang mahinoon. Kanus aman sila mamauli. Wa man mihis ko si Sir Arnel, madam. Ay, nala. Sige, okay naman ko. May kinakakita na kanilili nga okay ra. Okay naman siya. Naglakaw-lakaw man, madam. May gawas sa kwarto. Mao ba? Sige, madam ha. Atos ko sa klahe. Sige, Belio. Ay, kalain sa kong gibati, oy. Mapakita na ko sa inahan ni Arnel. Anong kikulbaan mo kung maayo? Kinigil si Lily na kaingunin ng tanan. Naun sa nakatumbayan na. Nagsige na lang tingali tug lingaw-lingaw karon sa kwarta ining Arnel. Grabe ka, Lily, oy. Huwag ka magkunahon na, mahim na kong kahimtang diri. Okay lang tindahan nga atong giabangan. Ganahan ako din eh. Ano O, ba? may luna ata din eh. Aw, papaso na ako sa papa. Pinangga ginani mo imong amahang palahubog sa? Natural. Mako din nagpadako na ako. Pinangga ko na, oy. Unsa? Uy, pag-sure diha, oy. Klaruhan na ba? Basig hunahuna na nimong gisundan ka. Ay, kato naman gud ko makakita niya. Nga nag-standby diri sa eskina. Unya, buling iyo kung mutanaw ko niya. Aw, kung nagduda ka ng tawana, balhin na sa rudlaing taguanan. Ako lang nang obserbahan, oy. Makakita pa gani ko ini niya sunod adlaw. Musibot ko diri, oy. Angay lang gid pa. Papag-amping gyud taon, ha? Kay posibleng gipapangitan at ang Arnel karon. Sige. Bantayo lang una siya dihang dapita. Ay lang mag-apo pa. Kay marunong ng amahan ni Lily. Okay. Yes, o sige. Pagpuli-puli lang magbantay. Aon sa man. Huwag yun kakakita ni Lily dihang dapita. Nag-send ako picture niya. Okay. Sige. Huwag magka. Ang iyang amahan ang bantay. Huwag tawag lang dahil mo na ako ha. Kung makita ni mo si Lily diyang dapita. Ay, naglain na gyud akong kabuhi. Ay, unsa man ka? Di man ka manuktok. Amo ning bay. Mm. Basta pwede kong muables pultahan nga di manuktok. Pero ako naman nag-okupar ning kwarto ha. Ang na sa tingaling magbaton ka pamatasan. Ay! Ayaw ko gisgutig pamatasan. Kay kamo ang way batasan. Tanawa na ka! Sige na. Higda na diya. Unya pasakit-sakit diya. Ha? Kay manawag na kong mama. Ha? Tarunga gida. Kinanglang ikaw gid si Lily, inig kakita niya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!